Anyang aki din! Ay naman ang Marina. Una yan ang nakakaasi ti panagbiag me. Ha? Apay? Anyat na pasama? Mabaling ka di apastrakan nakpay ti tabalayo manang. Maulawak ngamin. Ay kat umunag ka ang tugaw ka. Ay nagyaman manang Marina. Talaga maulawak. Apay ayang amin, anyat na pasama. Ay, pero may manang, Jackson ka ba ti mapaspasama kiti biyag ko? Ay kat ibagam barang makatulong Ay, maulawak san, gapoy tinakaro, abisin ko manang. Anya? Kayat mo di tinapay? Ada na ba ti mi apandisal itay agsama? Ay, wani naman ang naisutyada. Mabitlaang tenak mangala. Adda palaman nyo dito manang. No mabalin, palaman ang matan Ay ada peanut butter. Kayat mo? Kayat ko manang. Mabitlaang. Dita ka pay lang. Ay manang, adda kape Mabalin apasurutan matan iti kape. Di adda coffee mate na Mabisina ka talaga. Isagsagana kiti balon ko ang mapanidyatal-talon bakit? Ato teramidak itay jagat. Ada pa'y tinabati apandisal. Ada kit di ani amor dita. Agsang sangit. Mabisin ka no? Anya, umay na pa isangit ken katibisin na. Di kalata ka di agtagtagarin. Nasken atulungan tayo dagiti agkasapulan. Anya nga agkasapulan, kat matidamot kat agtrabaho nga agasawa. Ayan na nga, jay kape kan asukar. Di mo kunaan ang makikapipay. Ala, yawat mo jay coffee mate. Nagbisyon day ta karubam. Sige, agisagana kan iti balon mo, tamapan ko itad kini amor da iti pandisal kan kape na. Isumat la marmarwam da kita. Tadda ka lata mga asi kadakwada. Ay, solve manen ti pamigat ko manang Marina. Agyaman na ka. Solve manin ngam kasanuway mat dagiti anak mo. Mapanda ka da lolo kun lola da wano antida. Ado di tati pakipangananda. Nilakay mo ngay. Inawis dagiti kukumpari na dita abagatan. Agpartida kano iti kalding. Iyawidan naktulatan Kat, kasanungay ti agmalam mo. Kayat mo, tagi katak iti uban mo manang. Tangdanan naklatan 5 pisos ti may nga uban. Ay kat, daytoy a kinaalo ti uban ko. Kurang to'y sa nga gasot a kwartak apang tangdan ko kan ka. Aywan anya. Nangina unay di 5 piso. Narigat met ngamin ti agparot iti uban. Nang runa no babasit da nga uban. Ay na, ingkalag kita di tanti sa bali nga ubraan. Anya ay taramidak manang. Makitangdan ka makilaba. Agkatulong, aglako, nagalo. Anya mo't agkatulungan. Anya laangan nga iti maibaгаdag iti kaaruba kanya. Narigat ti biyag ita. Saan ka nga agpilpili, amor? Aglako-lako. Mayatak iti dayta. Ngam kasapulan mo ti pagpuunan. Awan mo ti kwarta. Kat mangipamuspusan kamutan Ay, adon sa mo ti am-amom ijay munisipyo manang. Tulungan nakman nga umasidag. Wana, mabalin ko akong takan jay may sa agayam ko. Ngagtrab-trabaho ijay munisipyo. Matulungan na ka. Ay na, yaman nakmanang Marina. Sika talaga ti hulog ng langit kanya. Umay ka kumay talon bakit? Tao may nagtulungan nga agdalo si Tirut. Ada pa panan may ita kini amor. Agpatpatulong ngamin. Amapan ko kadwaan ije munisipyo. Apay, di nabuti mo pan ngagmay-may saya. Mabayin mo't
Si kamot lang ti asit ka na. Kat no nagado ti kabagyan na dayay. At dapay principal iti eskwelahan nganti na. Maudin day toy apan ang tulong ko kan kuana. Umay kanton tulungan iji taltalon inton bigat. Di mo nga minruaman dagita tattao. Apeng agsuksok ka, amor. Mapan kami ijay munisipyo. Agpatulong kami ijay. Tapno ikandak iti pagpuunak ngaglako-lako. Nay, kami, kunamay. Asino ti kadwam amapan? Ni Manang Marina. Nagdanto maalam akwarta. Ikanak to Apay ko mga ikan ka ngay. Ay kit pang inom ko mita. Day talati amom, bisyo. Di ka lang maumuma. Anya laki din na ya. Basit lang mati daw dawatag king ka. Jak pa'y naigaman di kwarta, dumawdawat kan. Sige, inakon. Agur-urayin ni Manang Marina ijerwa. Pare, sa dino ti papanam? Katidatal-talon ko pare. Nagpudot ti panaway. Ngumisit ka ti kasto na ya, pare. Kasigod mata nagnisita. Nasken nga gagatak pare. Tapno da may pakanit ti pamilya. No siya, kandaman niya bakit ko amang ipampamuspusan ti panagbiag me, pare. Mala, mapanakon pare. Sige pare. Agmalmalamak ka maturog. Dito indayon, dito isirok ti kayo. Nagparir ki din na yari daw. Anyangay ti ko nagyagayim mo amadam ije munisipyo Manang Marina. Subliam to kano inton Martes de kwartam. Tai proseso dapay. Kasta ka di Manang? Ay na, adan pagpuna. Naskan nga usaram dayjay iti umno apaka usaran na. Una, ay thank you talaga Manang, tatinulungan na. Agkakaaruba tayo nga rod. Hindi, naskan lang agtitinulong tayo. Imbag ka pa'y asaan ko akabagyan, tamatulungan na. Ngam dagiti kakabagyak amis mo, didak pa'y pulos matulungan. Aya, abay ngay. Jay antik a principal, kunamlan asino, naglastog, gaputa principal. Amangan mat ngamin, no awan ka nagpatulong kan kuana. Namin anon nga masidagak ken kuana Manang. Ngam talaga nga imot dayjay nga antik. Ay, jak kayat ti ugali na, nagalas. Bakit? Nabasa mo dyan surat ang nagapu iti eskwelahan ni John? Wan, at dagaya man ang PTA meeting inton bigat. Jak makapan. Tsakon ati mapan. Panag-aala ka nung kami ni tigrid dagiti estudyante. Wan, tsakon ati mapan tawan mo't laang ti aramidak inton bigat. Gumatang kayong itilako kamerienda. Ah, nini. Ni amor samot na tagsursur-sur iti merienda. Merienda. Ay, wana, isumat nga agpaiso. Agoray ka man tayo ba? Amor! Gumatangak man! Ay mo naman ang. Si Katibwe naman o. Ay, swerte nga buena mano. Ah, Talaga gayam nga aglaklako kan. Un amanang, kat isumot kitungtungan mi ijay madam nga amamom ijay munisipyo. Ala, tagpili itigatangak. Naimbag mo, tanakaumay ka iti impayam ni a PTA meeting, Marina. Owan, madam.
Mapanmunto ka sa rita di advisor jay anak mo inton madamdama. Uwan, madam. Damagak la kuma, madam. Nupod no akaanakan nyo ni Amor. Wan, ka nakakamis mo ni Amor. Anya ay at ibagbaga-anakan ka. Awan matkit ni, madam. Ibagbaga na siguro ang naimot ka kanya. Naungat, adi na mo ti kabagyan na. Kasano nga mo yo, madam? Ay nakasta na day chay akanaka. Saanan amabilang no namin anon at tinulungak. Ngam siyak matlata ti dakas. Anya laki din dayjay akabagyanan? Damag ko at tila pagdawdawatan na ititulong. Sursuran na amin nakaaruba. Uray siguro si ka, nagpatulong ka. Uwan, madam. Kaarubak mo't ngamin, iso at tinulungak Ay na, di murwa mo na tultulungan. Tano na ala na amin ang akay kayat nakan ka. Si kanton tidakas. Kat tidakas na, apaan na kantupay. Anya? Kasta ti aramid jay ka nakak. Imbes ko mga agyaman ta tinulungak, saan? Siyak paikit din tinapan na. Ay, una yan. Makapa-stress mo't tanday ta adanggan, madam? Isungagan anad kakin ni Amor akaanaka. Ay nalakay, ado tinaglakwa. Ay na, nagmayatin day taada. Magbagay, good news Naipaibos ko di lako. Ay na, naglaing-agla ko ni bakit ko Swerte gayam taglako lako. Kahit, ayan na nga dyan naglakwa. Adda dito'y bulsak Ay kating nga ro din agumatang itilitso na sila inta. Na, apay alitsyon, kat igatang kuntumanin dayto'y itilako. Ay, santa pa yan nakaramraman itilitson bakit? Sa nga pulo na tawin tinapalabas. Ayun na niya. Ang kasanungay di ilakok inton bigan. Ay, makamon ni Batman. Basta makasida tayo ita, tilitson manaw. Wen, inak gumatang. Dua, tika tangan. Nagadun ngay. Ay, kituwan sagay sata. Dagiti ngay ubeng, anya ti sidaanda. Madada ka na inang kantatang mo. Manganda ni Jay. Ingkan, tani, mabisina ko. Wen, inakong. Tumakder ka ditan nalpas ka lang aruden anangan. Ay, napsugak mo ita permi Jaksa mo't makatakderay. Ay na. Kaslakan to mga min nabisbisinan. Ay na. Agasa man, takinan mo amin jay buo alitsyon manok. Pati tulang kinarimkem mo. Ay, itak lang nga manakasida itilitson. Ita, saan kan ang makatakder? Ay, di na man pilitin na tumakder. Kaya't mo, tatulungan ka. Apay, ay nga minapatakderan na. Ngamin, mas pakan day tanagtugawam. Anya? Dimagsan ka ni tikastonay. Ay, katulungan na nga ro din na tumakder. Tilan to mga min aramidang. Ay na. O sige, agkapot ka dito abaga. Ay na. Ay, nagsakitan ti tumang ko tumakder ay Ay sus! Mas pakan to'y nagtugawam. Saan ka mabagkal? Ay na. Anay ko. Kunakun kat anaspak. Ay, basol mo na day. Na, di nakman pabasulan akasta. Apay nga minta pinagsinanak iti buwalitso na ya. Basol mo! Lakay, agap-apang mo't da Amor kan ti asawa na. Uwan, bakit? Adapay nangagkuan na black. Ne, adamot ti umay nga ambulansya, lakay. Ayun. Ni, anya taramidan da kita. O sino tilugan da ambulansya? Ay,
At dansakat madi ang mapaspasamak Ha? Bakit? Inambulansya dati kumparek. Ne, apay nga ta? Inaktulungan bakit? Ala, lakay darasang. Ay, lakay ko aya. Sapay ko matasan ka payamat matay. Saan ka na madanagan, Mari? Tanaylogan minit ambulansya ni pare. Agasan da ni hospital. Rawrawat kang to mga may salbag ka. Ha? Ipukkaw mo pa'y lang matay ta. Kat na hospital lang garudin nila kay mo. Punumat, kinan na jay buong alitsyon manok. Jay kadakkalan na manok. Denggan dagiti karo balay tang ibang bagamare. Iso siguro asaan na makaangas. Ta ultimo tulang kat kinarumkam na. Kita am ti kinarawan na. Di man lang imbat yan nagititarakan nyo apo sa kanaso, Mare. Saan nga road takas la nabisbisinan. Kinan namin. Oh, dadyayan, Mare. Napanan dyan ambulansya. Apay, saan ka sumuro? Ay, wala niya. Urayan da! Unay magtanti kastoy nga ugali ti tao lakay. Ha? Tabay bakit? Ibagbagakit di kano ni Amor di takan kantina. Abasol ko na apay anaispalan ni lakay na. Basol mo. Apay kumabasol mo. Saan kano ang nagkapo iti pusok di pa ng tulong ko kunkwana? Nini, nagmadin apanunot ti kasta. Pudno, di imbaga ti antina kanyak. Siyak ti mang tulong, siyak pa'y ti dakas. Mala, di mo lang ko matinultulunganan. Ay talaga asaanan. Takas lakay at nakpay nga apaon itan. Abay, basol mo kit din. Anaispalan niya asawa na. Gapitik kinarawit na. Sigun kadagiti doktor na ispalan kano nila kay ko ante. Jay kadakkelan ato lang tinaisengat ijay karabukob na. Ay na kinarawat na dayta. Nagkunang amin akanan na amin. Kasla na bisbisinan. Dandani natay nila kay ko ante. Gaputawan disiplina na. Dayta na pasamakin nila kay mo. Tilamanan pampabasulam. Tilamanan ingkapapaan. Ante, Ipakat mo manen ti mading ugalim. Awanan ti mayat at tumulungkan ka. No kasta ka laeng amor. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Dinaw! Apay adi ka pa'y lagring dita. Anya turasan? Main-initan ng dita muging mau. Ada ka pa'y laeng dita nakauldag. Una ininana nga ya. Mag-agsapahan man ang agong ungit. Ay naapo agring kan kuna. Ay na! Kasano nga min ngagprogreso ti panagbiag mo no kasta ka. Ay naapaw. Dayta ka ti problema dito Pilipinas. Sadot dagiti tattao. Isu nga awan ti lulong awan ti panagbiag da. Ay, ni. Alas 5 palagayam.
Kat agtaman ng... Nay, adajay! Oh, umarakiyak na kita'y tarakan mo na manok! Oh, nakaringdan, hanggang saan pa'y anak kare, hindi akin tarakan! Ayaw na yan! Wala nanang. Ay napaw! Ano di nga ugali mo? Masapon ka di pa'y nga ado, timanggag mo asao, sakbay nga green ka! Ay napaw! Ugali ti sa dupday ta! Ninanang mate. Kasla kailan naka-loudspeaker. Bigbigat na kasta kayo. Dumadahil kayo, tibigat. Ay, nalabos ni nanang tatang. Apay ka day, dinaw. Kasano? Ganda talagong ungat tunggal agsapa tararamidan na. Ura agsapa, nakadado ti sa una. Ay na, maawatan nyo ka din ni nanang yaw. Kaadwan ka nagiti babae, kasta ti ugali da. Ay, naimbag pa'y na anti John niya. Tasana kasta, natal na. Ket, day tala tugtugawan, di aramidin nyo dita. Awan man na ti kunayo, nga aramidin nyo, ti mabalin nyo, nga aramidan, dito'y unag ti balay. Ha? Oh, kitaan nyo tatang, mangrugi manain. Hanyang agpaisa. Makauma na itang ugali na. Ay, Ay napaw, nalpas ko amin na natrabaho. Awan pa'y tinalpas yun dita, nga uray maysa. Uray dita agsagad la kuma. Abay, asino tinamnamain nyo nga gunay? Siyak akanayon? Ay nananang, payan nyo ngamin dagiti daduma at trabaho ah. Urahin nyo asyak ti mga ramid. No agong unget kayo lang, tunggal ag trabaho kayo. Anya laki din. Apay dino, sinermonan na kamanan ni nanang? Ay, amupay kininanang. Anyan ti kasta, tunggalag sapa, manggag ti sa uni nanang iji bangir. Kasla agong ungit ka na yun. Day tangaro ti diyang magustuhan yung ugali na. Pagparikutan namin. Parikot na ti panagreeng, panagpakan iti manok, panagsagad kin amin. San pa'y nga roda nagbaliw ni nanang ah? Kasta mo ti ugali na, idi saan kami pa'y asimina iti pagyanan. Naimbag kada kayo mana. Tana isina ti balay yun. Saan kayo matutulang iti loudspeaker tong galagsapa? Ay, yan nga rod ngay ading ko, talaga akasta. Aganos ka lang ah. Apay manay, ngayon ruwaryo na ito'y tugaw ditoy. inusar da itay, ta nagpainit da gito'y da. Kahit kastoy nakadilatan? Ay apo, no sa dino tinangidiswan nyo, baybayan nyo? Di yun ako namot nga isirrekyumanan, di taunag tibalay? Saan abali ata mausar manan inton madamdama. Ay naapaw, dayta ka na yun ti aramid yo. Irwaryo dagiti irwaryo dito'y balay. Inton kwan, siyak ti mang sirrek. Apay, panagkunayo ka de, kat sa anak ang mabambanog. Marta, Apay, pagbalinendak ang makina, asyak ti agisirrek iti irwaryo atugaw, baso kanaminan. Apay, anya to sar dagita imayo? ay, Nanang, nalpas ka din ti panag-spits yaw. Anya? Umay kayo gid din nanang tatang. Mangan tayo. Huston, dita panagarmalay tiyaw nanang. Apay, hindi ka diti pag-apaan niyo. Itasawa man ako. ay, awan may tatang. Apay nga raw na itong galagsapa. Mangagkutipukaw na dito balay ko. Iso kay malatiwa ka. Takunak noon na hindi yung pagkingkinawatan. Ay na, pasensya kayo, tatang. Talaga kasta to, galit na asawa.
Hindi pa'y kas asawa mi akasta. Ay, dahito lang nangarunan, dahito ang ugali na. Nung rinugyan ng tinagsaw, awan preno na. Loudspeaker nga raw tatang. Makauman o daduma. Ay na, sana anak ko. Ano sa patasawam ka nga raw? Talaga kasta. Tunggal tao. At dati na dumdumang ugali na. Saan tayo ka nga raw na perfecto, anak ko? Anya laki din na yan. Ay, di ka mangamin unay anaariwawa dito'y balay bakay. Nangrunan no agsapa. Anya? Di ka ngamin may bibusan ti ungit kay. Tunggal agsapa, agong ungit kalatkan. Apay, panagkunam ka di kat mayat na ita. Ay na, kasano ajak agungat? Nagalas tumo ngamin ti aramid nyo. Anya, tada kami pa yung dakin basal. Isumay, no kumangamin, amuyo ti aramiden nyo sa anak nga agsao. Angam, saan mat? Tamasapon nga ibaga amin nga aramiden nyo. Ay na Marta, adamot ti sintido kumun may. Saan kami na masapol nga ibagam amin nga ramiden may. Ha? Kunam laday taa? Kita ang manday ta Marta. Gapot aday talagpukpuk kaw taramid mo tunggal agsapa. Imay itay ni tatang. Gapot ay pagarup na, nagsinsin nung bata. Hala, hintay sila'y, tadaramidin ta. Anya? Ay na, daytoyan, ti kunkunak kada kayo. No sa dino, tinagibusan nyo iti kape, iso ti pangidiswan nyo iti baso yo. Ibuling yung lagan dagito baso! Loudspeaker man ay, nainapaw. Anya ti kunam dino? Ah, awan na nang. Si kamanan, tinagidiso iti daytoy, anya. Siguro hindi sum daytoy. Amom lang nga ro na bubuongan daytoy a baso, edi sumpay laang dito'y lamisaan ana nga to. Kasanon nga, no itinagdag iti manok, kat mabuong. O apay, adda ka di paggatang mo? Ay nananang, sakbay nga agungat kayo. Panunutin nyo man anay mong ti pagungungtan nyo. Anya? Tasakpay laang mo, ti pangibagami ti kasta. Kasano, katbigbigat, nakangingiwat kayo manay. Apa iya, siyak ayatin ang idiso dita, baso dita. Kahit, asino nga rod? Alangan mo't asya. Kiuwan may, da kayo mata na gananang. Anya? Agkap-kapi kayo itay. Kitrinumwal kayo. Idi nibos yung ti kabiyo, indisuyo di talamisaan. Kitnapan kayon, iya umayo. Anya? Wala nang, iso aday tabagiyo mismo, ti ungtan nyo man. Anya? Kumare. Apay ka de, Mare. Pangaasim man, tadi mo unay pigsaan ti pukkaw mo, iji balayo. Ah, Makigtutak ngamin no daddo makat. Kunaklakit din no anya ti ipukpukaw mo. anya? Wan kumari. Kaslamanin idi na minsan. Nang kung agpukpukaw kayo. Kunakit di ano agpapaarayat kayo. Ah, Kat ididanggak ana imbag. Ay na, si kamot gayam agpukpukaw. Baso, lamisaan, kaslakon kunap. ah, ay alawan, Mare. Ay pasensya ka kumanwain. Ay, diyak ngamin malapdan tigiwat ko, no kas jay, no maminsan taan ni. Ta nalakaak ngay, nga agong unget, Mare. Ay, makitam dahi ta nga rabid mau si ka Marta. Gapaw iti panagniwat mau, malalar magayam dagiti karuba.
Ay, kwa. Kiti sumay. Di mo ka dinawatan, nagitimbagan ni Marinina King ka. Hay! Dinakman ngamin pagungungten. Ay na, sika, ti ayan na dayta, Marta. Gaputa uray basit labanag. Pukaw ditoy, pukaw ijay. Alawan, ambo. Alawan. Ang balbaliwakon. Rumbang laing, Marta. Di mo urayan na mauma kami, iti dayta nga ugalay. Anyamot ti kastoy, nakarugrugit ti datar, kaslawan ti bumalay, tawang manlaangan ti agsagad. Nagsagad ako mo intay nanang. Nalpas nga minin day ta nasagadan. Apay, sagadan nyo manayin. Kasano nasagadan? Katni, di ka makita, nakarugrugit may. Ay nanang, makauma talaga day tang ugali yaw. Nagsagad ang ngaruday, agungad ka pa lang. Apay, anyaya klase ti panagsagad ti kayo. Diyan makuskusan na simintaw. Anya? Tasumungbat ka pa inaan? Kasano, itkanayon kayo kasta. Nung nabannog kayo nga men, bayan yun dagita, tadakamin ti mangubra. Saan aday tatrabahon yun, ngam agungad kayo may. Abay, saan kayo pa'y anabainan iti imbaga ni nanan nena kada kayo? Anya laki din na tayo ugali may. Ni, apa yan nanang? Agluluwa kayo mat. Awan. Ay na, ibagayo kit din nanang. Apay, ada ka di parikot yo? Ay, apo. Na, nagunugmut day ta na sinnaay nanang. Apay nga minaya. Ay, apo. Jacob satyo Kabailan na ko na sumba-sumbatan. Anya? Wen, iswa, nasakit tinakam ko. Ay na, amangan no nagpukpukaw kayo ngamin man na nabigbigat nanang. Ay na nanang, sardengan nyo ngaminan dayta nga ugali yo. Isuti sana kayat ni Dino nga ugali yo dayta. Naka-loudspeaker kayo kanwa ka na yun. Anya? Sigurado kayo kadiya kayat yu ti umyan ije balay dananang, lolo? Eh, way na pa ako. Sige po ta. Maburyo aman nito nagmaymay sa. Ay na, ang mga no di yu maanusan ti ugali ni nanang, lolo. Anya? Uy, lolo. Amoy umot ni nanang. Nangiwat. Ure ag-agsapa, day tala agpukpukaw ti amuna. May panasik lang nga po. Sano ka sa nagpaisaw? Agawad ang balatago sa. Yan. Alawan nga rod, lolo. Ngam, ununaan kayo na. Jay ko na nga rod ni Dino. Loudspeaker ni Nanang Mi. Apay, asino manan ay tinangalay ti radyo? Apay ka di man ni nanang. San mo tangag sa o? Ay na, asino ko mati mga ti radyo yung ay. Da kayo lang mati mga usar. Ay na, amangan no innalayo manan. Amangan no nagdingdingag kayo iti kanta. Kat di yun nalwadan. Sigurado, natinag yun na ito'y. Kat adda tinapirdi ije unag na. Amangan no adda tinapugsat awire. Ay na, saan mi nga rut anak kibibiyangan day ta? Imposible Sana maan-ano da ito'y no awan tinakatinag. Ta ipilit yung pailangan dati nakibiyang nana. Sapay, da ito'y katlaangan tiliw-liwak ije uma. Agibus pa ije paborito ka drama inton malam. Aya, Ay niya ngayon ti pagdanggak. Ay apo! Careless kayong tumot nga main. ay na, saan kayo man asuman na o di tananang? Iyag yung man dito, takita. Apay,
Anya ti na idumaan day ito aradyo. Tauray la umasok day taagong nyo iti ungit yaw. Anya? Sila tambot suma. Ay nananang. Dayto iti bagbagak ka na kayo. Sakbay nga agpungtot kayo. Kitaan nyo pa nga umuna. Ah? Dayto man. Nakapigpig sa. Nana, anya nga itingkas tam, di no? Kasano kami nga agsaw. Kitbaliktad ti baterya na kanya na yun eh. Anya? Nya kay lagi tinayananan. Da kayo ti kirles. San ada kami? Tadiyo kitaan nga umuna. Sakbay nga agunget kayo. Ay apaw. Nagtugaw kayo di tatang. Tasya ka, tagi dasar iti kanan tayaw. Ay, yung mga roda na kakoy na nagsakit ito, mangko. Alam ba, si kangarudan ti aggaaw. Way, nagtugaw kayo lataditan. Ay na, nabanglo ti si daan tayo Ayun, atatang. Pinapaitan ko naman. Ni apay? Apay man na nabutak ti may sa aplato? Asino tinang butak? Ay nabay ampay day ta plato, Marta. Mangan tayo mampay. Sabay, daytoy, di ginatang ko, iti nakangingina. Ay naapaw, di naman inalwadan daytoy. Apay, anyaya ti kaskas tayo amang mga anta ultimo plato, ibusan niyo. Ay na, agtugaw ka kadidita, Marta. Mangan tayo pa'y kunaktumay. May amon day ta plataw, tadumit ti plataw. Ay na, maibos, dagiti kagawaan tayo dito'y balay, nukasta kayo latan. Careless kayo amin akun kunakon kay. Ala, Marta, ambo, ituloy ti makan. Agawad ako. Kanya, ay mangan tayo pa'y atatang. Yanan! Agawad ako. Tadya balay ko ti panganak. Hijangay ako nga makan. Mala, magagalitan. Kwa, tatang! Makitam day tangaramid mo si Marta. Pimanaw ka ngarutan ni tata. Nalabas kan tumang gamin. Ay, Uray ti sango ti lamisan. Agungungit ka lata. napay nga may nabinutak yu ti may sa plato. Kasla ka lang mawawalan ni ti plataw. Di mo lay lugar ti ngamaw. Kita man, pimanawan ni tata nga di pa'y nangan. Napukaw ti ganas na mangan. Gaputa ungit kan tumang away. Ay, ambo. Agbalo kamot kumaitan, Marta. Kontrolam tungit mau. Kaputasan na nasaya day tangugalim. Di mo kumaurayin ay nasa bali at tao ti mainsultaw iti kina loudspeaker mau. Anyalaki din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Hoy, ambaw! Sikat tinangala iti batsog kwa niya! Anya, ay di ka magpabasol na nalurina. Kapay nga rod nga awanan di batsog ko akairuruar ko lang idi kalman! Ay kaya mo ang mga mano na isot dita baul na iplas Anya! Kaya isawat. Pero kampay nga mo na asak pa ngagpabasol kaya Oho! Si kalag mo ti lumablabas dito'y balay may! Iso nga amangan no inalamat idi awan kamay! Unay mo dati nga. Jak pagan ano dahil tabat mau. Gaputa kastuya lang, ipagarap mo na jak kabalan ti gumatang hindi batsaw. Unay kayo mo tinanalurina. Ano ti batsup ka, Kano kaya mo, ikang gabay, uray walaw, siyam sa pulaw, Anya!
Apay, ang yaya ti pag-apaan nyo itay kiniambaw. Oh, dyan na po kaw abatsop Kanya, inapam ni ambaw, gapo iti batsap. Amaw, nga iso tinangala iti batsop tayaw. At dalang idikalman. Sa ita, awanan. Iso nga amuklatan adinagas na idirabi ay tanarabyan ijay tersina. Ay na Lorena, nagalas day nga ugalim. Sakbay ngagpabasol ka, panaknikampay mo Saan ani ambaw tinangalay ti batsop? Intaray dagiti utaw. Oho, tapabasolam pay lang dagiti utaw. Wan garag, kaputan nakita kay Jerwar ti banyaw. Isu adi mulatan papabasulin ni ambaw, kababain ijay tao, kababain ti kastangal aramidan. Nagalas mo ti ugali ni Nana Lorena, no? Apay ka di manong ambaw? Kasanaw, kapabasulan na kiidi na sakti ng alak, ano di mapupuka, wabatsom na. Anyang? Amangang kiidi, ano, awang ka di ti batsom na, aging kukunalain jo. Hay, nanti Lorena man. Bayam manong ambaw. Ibagak to ni manong laray. Tapno, bagaan na ti asawa na. Waman jumar. Tano siya ti mang bagbaga, ang mga nudyak makapagtepal ka, maring okaw. Matibab ko na dyan yung babae. Ay na. Maapaw. Bayan nyo latan. Amang kanukas dyan na lang. Maawatan yun at babae ka nga raw. Iso lang tikas jay, oh. Ado, matyaman mo ka babaka ng nasisingpo. Damay. Sanda, basta agpabasaw. Ay na, bayan nyo manong ambaw. Nana, apay, anya yatim bagbagam kinambaw. Apay ka di manang. Apay, babasulam ka na nga iso tinangalit isabon maw. Kat iso lang mati lumablabas ijay balay. Ay na, di ka kastang agpabasulatan. Amangan mo, ito ayam dagiti ubeng. Saan mag? Tay di sakbay kami ang maturog. Inusar kaw. Kuno saan, intaray to utaw. Nga ta? Wang, kaputa ka siya mo ilang ija balay ka. Anya? Iso anas ka nga idulin anay mbag dagiti usar. Nangaruna dagiti makan. Gaputa imadumanan ita ti pistay. Nagaduti utaw. Bakit? Magisagana ka man iti balon tayang. Saan siguro lakay? Apa kay? Ado ti maubray di talaw. Saan tayo ang makaawid into na? Agitugot tayo langan iti kaldiraw. Agluto tayo ijay kalapaw. Malaking kadaytan bakit? Wen, bagas laangan ti awitan tayo. Tailuto tayo ijay kalapaw. Ala, wanay bakit? Awam mo't ti mailuto asida. Amangan mo't ano parya manay. Parya idi namin san akalman. Parya idi kalman. Parya man ita. Makauma mo. Ay na, apay a problema ayaday ta. No naumakan iti parya. At damot ijay tarakan mo ahulo. Anya? Ay. Nang ibaga apang sinadagiti tarakan ko. Ay. Ay katsya ka. Awan pa'y mo tinang ibaga abawal apartyan dagiti hulo. Ay na, saan ko nga imbaga abawal? Ng panglaban dagitay. Ay kat paglalabanan tayo idan adito'y kaldiraw. Yeah. Lakay, nakitam ka di takuri tayo. Saan ba kay? Apay, awang ka day? Awan nga rudaw. Hindi. Apay nga. Mga no adda ng bulaw. Urayom latan ba kay? Mga no isublida yung tumatamtama. Nila ang susi mati umay ditaw. Amangan mat no inala naman ang. Ay na ba kay? Di ka man rin basta agpabasulatan. Urayom ko na. Tamangan no adda laang tinang bulaw. Bayam, tano lumabas ni Susima. Damagak manang. Anya, imbagak lang nga rolling urayom. Tamangan no adda ng bulaw.
Kunamalan na ni Marisus si matinangala. Kahit iso lang mati lumablabas di tao. Ay, daytoy ket tijak pangayatan nga gitugtugot iti kagawaak di tao. Takanayon ang mapukaw. Basta di kag pabasulat ang bagay narikat ti kasta. Nasayaat mo, taimay ka, Marisosima. Apay, adda ka diti ited mo pagsayaatan kumare. Awan, kayat ko lang nga ibaga nga isublime di takure. Takure mo't nga ibagbagam mo't. Adda aya mo ti inalalak. Si lang ti lumablabas dito'y kalapaw may maray. Iso nga ang muklatan, asi ka tinangala. Ay na, kumare. Agbain ka mo't Apay, adda aya mo ti ibidensyam. Asyak tinangala iti day taatakure. Pagan anok ngay day taatakure. Adda mo takure. Adda pa'y tilako. Kayat mo talakwan ka. Ha? Ibagam laang no kayat mo ti umutang iti lakok at akure. Saan aday ta agbirbirok ka iti awan kanya? Anya? Antay, isublik man na ito takore. Naa, si kamagayam tinangala iti takore may jumar. Walang tay. Hawang kayo ngamin di kalmaan. Iso nga impakada kung adito'y kalapaw yaw. Anya? Walang tay. Pasensya kayo na. Sana ngamin na nagbalon iti kamay. Iso nga hindi nakita nga data ko rin dito kalapaw yaw. Pinulod ko nga. Ay, isumot lagayam analaos ti unget ni Marisusi maididinamag ko kunkwana. Anya? Impagarup yun ay antisusi mo tinangala. Wan, gaputay sulaang may, ti umalalatiw dito'y kalapaw may. Ay na, antay. Inuray yo kumaan na isubli ang. Sakbay adinamag yo kina antisusi ma. Ay sus! Nagapwam, Jumar. Di tamang kalapaw da anti Lorena, antisusi ma. Unang tay. Napangkuin subli di binulog ko at akurida. No kasta. Sika tinangala iti sapsapulan na at akure na. Unang tay. Kaay na. Pasensya kayo na. Kapukan niya, inahapa na kayo kaya. Huwag nga raw. Ipagarup na asyak tinangala iti takuri na. Gaputaan mo na nga ijayak amagmag na. Ngam di namot pinanunot. Nga damot lakok akaldero kas kada takure. Huwag nga rin tay. Ngam talaga kita kas dito ugali na. Magdati mapukaw akagawaan na. Mang pabasol latay ti orasinaw. Kas tamo lang aramidan na kinimanong ambaw. Ay, kasta aya. Unang tay. Kinunana iday. Animanong ambo tinangali ti batsop na. Ngam amangan no intaray ka diti utot. Ay, aniyan ni Mari Lorena. Agar aramid, iti pakaisagmakan na. Huwag nga rin tay. Ay kay papanan nyo ka day. Ay, di taman kalapaw da Mari nga Lorena. Mapan kuman ikan iti dakkel at akure. Barang mapabainan. Kat sardengan nan dayjay nga ugali na. Nabirukam ka din, jita kurem kumare. Ay, wun maray, inalagayam day ta jumar. Hay, day jay tumo ngamin aka-anakak. Inala na adinem pakpakada. Kasta. Wun maray, kat pasensyakan Awan anyaman na. Adoy mare. Alaam day toy. Ha? Takuri adakkal? An-anwa ngay day tamaray. Itad kon kan ka, kumare. Ang mga numay-may sa ngamin titakurim iji balayaw. So ngayar aramidan nak iti basol ko. Ha? Ala amare, kukwa mo daytoy atakure. Kat aguma ka nga agidadang iti danaw. Kaasi kamot numay-may sala ang titakurim. Ay, Marisusima. Gamsapay ko tamanipod ita.
Sarde nga mo, unti kinalaing mo ang managpabasulatan iti uray asinaw. Dahil tati pagnak, Ma'am Lorena. Anya nga itirik namita. Ay, mabainak nga rod lakay. Kan mainsulto ak iti inaramid ni Mari Susi ma. Basol mo Nung nainsulto kay tinaramid na, dakkel mo't nga insulto ti panang pabasol mo kay kuana. Pabasulam anangalay ti takuraym. Anya nga ita, inikan na kalagi nga ro tinagdakkel at takure. Ay napangaasim lakay, husto kuman. Inkay subli da ito at akuray. Awon saan, inkabayadan. Ape nga siyak ti ibaon mo. Sika ti mapala. Sika nga ro tinagbasaol, di sikamot at timang resort iti dayta. Anya? Hey! Agnakam ka nga tayta, Lorena. Adal ko manday taking ka. Di ka ngamin basta agpapabasol iti ora sinula dita. Sakbay amang pabasol ka, biro kampay nga umuna. Nasaya at bay, taladaan ka dito'y garden mo, Mari Susi ma. Ay, si kamot gayam pare. Apay, ada ka diti ibagam. Umay ko lang itulod na ito'y Mari. Ay, Ha? Kwartamat. Apay ka di dayta. bayad jay takuri nga intulod mo jay kalapaw, Mari. Aniya? Well, Mari, bayadak na jay tatlo saan ka amalugay. Kaya pakawan naman tin ati asawa kiti naramid na ka, Mari. Ay na, won ka de. Naaramid ko lang dayday. Kaputan na insultuak iti imbaga na kanya. Mawatan ka, Mari. Ala, awatim da ito. Bayadak ti takuraym nga intulod mo iti kalapaw. Awan mo't kumati planok amang pabayad iti dayday pare. Unagam lako mo't, Mari. Sa nabalay ka, usarin mintaw, Mari. Nay, apay anya manan ti sisi imom dita, Nana Lorena. Ay, awan nambaw. Aha, mo kunti ugalay, Nana. Apay anya ka di manan ti nakitam dita ya? Daytoy sabon awings. Kasla daytoy jay adda ijay balay. Anya? Ay, di mo manan parwarin ti ungakaw, Nana Lorena. Malasin ko daytaw. Daytaw jay kaluklukat ko itay agsapa. Inusar ko iti inlabak nga ulas dagiti anak ko. Aha, wagbalaw ka kiti Nana Lorena, o. Bumabagag ka nagalas sa ugalay. Naglaing kag pabasol, o mo pamananig mo. Ha? Huh. Ay, kwa ambaw. Pasensya ka, anti pa nagsasahok Nana Lorena. Diya kong kami palabsin da ito, yagundaway. Napunuan na ka, no? Tunggal na makitam dito balay ko. Ibaga makukuam. No, dati mapukaw di balayaw. Ibaga matinakaw kaw. Iso pasensya ka nung nakasawak ti sana malamlamot ti asaw. Kapag nakmam kumamad ay tan, Nana, o. Bakit ang kayo, no? Di kayo pa makainakam, bay. Ambaw. Di ka nung may dito balay. No, di talaga magsisim. Tiaramilan. O, pa'y ti serbi mababagit ang may. Kapag yan ka pa'y mangarod, Nana. Pagbali ng lang, nagtatakaw na tao, o. Just kiki di, nay. Agsangsangit kayo mo't amagmag na. Ay, nasakit tinakam ko kini Ambo, Brenda. Apay ka di. Pinagsasawan na kidain iti sana malamlamot ti asaw. Bakit na lang arunan? Aniya? Apay ka nung inaramid na dayta kata kayo. Jaka mau. Awang ka babain na. Imubingan pinagsasawan na kidain. Itarong kuntupay. Aniya? Nagturod kini bakit anak ng pinagsasawan na kidain itang kakasakay? Ay! Idarom ko tagsango kami dyan kurtay!
Nasabat ko ito ni Nana Lorena, manong ambo. Agsangsangit mat. Wine, Brenda. Naggapo ditaw eh. Kaya jak na labdan ti bagay, kaya napagsasawa. Marwam. Anya? Ay, nagsakit tinagam na manong. Apay ngamin aya. Ay, nakaungita nga may. Takasano may. Ipapili na sabon na dahil wings powder sa bungkaw. Anya? Wine, dahil tatipod no Brenda o. Iso dyan nakatapala ka, ado atin hanggang nasawa kanya. Ay, sakit ko na nga idarom na kayo ka na. Anya? Isupay lang, may tinaturag nga kita raw. Nagawin na. Arabida na rin ta. Tasangwag. No asino atin may babayin o. Hanggang madinangran. Nagsasawa lang may. Apay, Lorena. Hey, apay, anya tinapasabakin ka. Awanan ba inday dyan nga ambaw? Pinagsasawan na kiday. Anya? Ay, bakit anak kaun? Ngam pinagsasawan na kiday ni kakasakay? Saan amalamlamot ti asaw? Iso ajak palabsan na ito agundaway. Agsango kami jay kurte. Ay, nabakit. Ang mga nubasol mo manin Ang mga nuingkurim manin ti ugalim analayng amang pabasaw. Ha? Agbaliw ka nga minay. Kita man. Inikandangan iti dakilat akuray. Kapo iti panangin sultom iti kumaray. Kaita, pinagsasawan na kalakik nga raw, iti di malamlamot ti asaw. Ha? Kapo da ita aramid mo nga kasta. Managpabasol ka. Iso adimon urayan analablabos ti aramidon daking kalorey na. Agbalbaliw kang bakit, please! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.